Manak niya mo diha. Asa man? Sakit man kay mong lingkod dito malisa na man. Dalo man mo nagkwarto ng Malisa na pug. Dito ko sa area, kuprasono na dito. Karong pizza 5 magkupras ta. Unsa man nga? Sana man ang tani mura naman ikulungag mga manok ni. Ako ka nakapanghipos dire oh. Lagkit na kayo to. Tanawa ra oh, nagsinilas ko pag sakit kay akong tilod. Ha? Sakit akong tilod ba? Napay buko-buko na ko sakita gyud. Iko ka nakagtarong pang bapang. Unsa man dai ni? Agay. Wala pa. Ayo. Iko ka baklay ba? Iko ka panglimpyo ka sakit ayo na. Akong tilod. Oh, sakit ko kay dire oh. Unsa man dire? Ay, lagi ka pa lagi sakit kay ba? Unsa di ka? Sakit na apian di ko no, sakit kay natakil ko. Apian may magnadagma ka. Natakil ko ba? Sakit kayo. Ulaw ta ba mo adto tong Ikaw sa panglimpyo di. Ikaw sa lihok di ba sakit. Obligasyon nas babae na. Alam pug sa Ako pa'y mangita dito, manginabuhi dito sa umama. Alam pug sa akong kagalingon masamot pug kasakit aning tamahuan eh. Ingnan bitaw ka nga katabang di ka. Nanong tay katabang di pug ka. Habang unsa puti mo katabang pating bulak-bulak pud. Ako. Ikaw sa limpyo di ka. Wala yung sago ko sa akong obligasyon ko. Magkuha tag katabang. Inalang bang pagkuha na lang katabang ka. Di na gina ko makaya bag ako andre. Magkuha na lang. Number atong babae nga ni adto sa kwan be. Number na dito, giilista na ko, parang dito. Ano kaling 361 ang last? Oo, kana. Asa ang kaling 428? Kanang 361 ang last. 361. Hindi kang magkuha na lang tagkatabang, di pug ka, kay mali mong duda sa kuha. Oh, may hapon. Si Kwan ni, katugong Kwan, nangitag katabang nga taga-poblasyon dos. Oh, kanang pwede nga ma-request ka na mo kay sakit akong asawa di kaliyok-liyok. Busy magugo sa uma sa mga farm ba? Ana? Sige. Sige, magpaabot mi. Sige, daghang salamat. You're welcome. Ayo. Oh, kisa lang nangayo pang. Paano sang nangayo? Kaya nangayo ba? Ha? Hindi nangayo ba? Pre, eko ni. Panda. Ayo. Nanang Kwan day, katabang ali. Dayon. Mudayon ko Oh, ha. sige dayon ali. Sige ali, dayon. Uy, ang kamot ni mo. No, nagunit naman ah. Oh, dayon. Kanang Oh, may hapon sa nagsakit day. yun si Kwan. Nagsakit si akong misis Eh, manggod. lang sabihin ko day kay akong Nagsakit ko day. yun kaning peting kuanan ni. Ka pa ba? Ayo. Ambot unsa na yang kuan oy mga arthritis guro na unsa ba? Kilpo, Tanawa kung nakita di mo sa sitwasyon na mo ron diri oh. Ugaw gani kayo. Ugaw jud kayo. Kailangan jud ay katabang. Kanang So, may isa rin ni palayo ka na ba? dali lang ba kay Orion? Wala ni nang mag-Orion tong kagi. So 20,000 ang ato nasa bulan. Man. 20,000 ang bulan. 20,000 sa imong mata? Unsa man di ay? Ada ko ng 20,000? Kanalipong? 20,000. Mulian matag kalit pang panana. 20,000 imong bulan. Tapos libre na ka libre ka kwarto. May kwarto diha. Then kasi okay na si mong aircon. Ayo. Wow. Pero kayo na. Ikong aircon na ni mo na? Kaya ilang kinabuhi. Diha lang siya sa kwarto sa nato ba kay Kasi, ay kung ipuno ni mo na sa tuwa? dili ba kita sa sala lang sa ta. Na, nabali na. Kita na yung muling ko dito sa katong balay niya. Kita yung igda ng sala. Basig Nung sa di ka, wa siya naanad ba. ipa-espesyal mangguro na mo ng imong patabang. Ikwan si ka sa kwarto. Nindot lagi diri na. Andiyan mo na, Okay, mong lingkod dito malisa na. Dalo man mo nagkwarto ng Malisa na pug ka ana. Lingkod. Ah, mo ito magkakwarto. Patanawon guys yung kwarto no, kay kalat pa kay na diha. Ubanon di ko ni mo, ano, ikamura mang duha. Ubanon ka nga nagkiang man ka. Di mo di kong gagakon yan, magtutuloy magini mo nga kamura duha. Way sulod sa kwarto ha, way sulod. Cellphone, ganiting cellphone no. Nagsakit man ka no, sa makawi. Kani mo ni mong kwarto. Ayaw lagi sulod sa kwarto ba? Alam nga naman mag-explain ko dito ako na isawa sa kita. Hindi na mo sulod, magkuhan ako, mahulian ako. Ano sa apa? Mas apa? Ano, morning kwarto. Ay, lagi sulod lagi, lagi sulod lagi. Akong shows ba mag-isi? Ayaw lagi ba?
Tudluan kay na ako sa kwarto niya. Ano man ka kwarto? Unsa man mo dito? Morning. Kuha na day ang kwarto mo. Ayaw lagi nagda. Matiwasan yun ng kaila na. Oh, David eh, yan ang dalo magiging mga kwarto ng bayhana na. Tudluan sa dapat bato niya. Lagi, Sige lagi, lang, lagi, ko sabi, sa muka ni mo eh. Hindi lagi nadalo kwarto lagi. Unahan lang sa nigkuhan day. Dili man. Dili na. Narang silig, okay. Unya na lang tayo nigkuhan para ikilakson sa nato ng singente ni mo. Kani po diri dayo. Kani po diri. Si kani diri dayo. Alit ka gud dayo. Sige gud na diyo. Oh, sa malangan tutur ka man imong tiil. Sa pisiligan na ko diri. Tulong gini. Paano man ang kwan sa buta nang hindi man imong panahon. Hindi lang daw dai kay kung tiil samad. Ay kuan ba, bago ra na naabot atong katabang. Oh, napay kawat ikaw. Taro mo na nagkuayan din. Oh, ano guro sakit imong tiil kay gasipa-sipa man ka. Ano, kwan ka na nagkuayan. Bisa gud diri dayo. Diri dapit ako. Diri wala ni nakuha. Sige. Wala ni nakuha diri. Ano na day, ano naman kadisbilan sa kumpana? Ay! Hawa dia ba? Hawa dia. Kan ka ba? Nagtrabaho ang tao. Ano mo man pasiligan ang dosi mong bilahan? Ikaw niya mong kuhan diha. Koray, gusto. Tay kanida day ba? Kanida oh, dagan magsagpot ri oh. Dahil, kalay na na ha. Ayog, ana-ana, dahil, ana ang guniti. Ha? Ano, ha? Oh, di abi. Oh, di abi, balang masakiton ko ako nila manig. Uli dito day, uli day. Balang masakiton ko ako nila manilig din. Pugso na lang ko ni day. Uli ba, uli? Uli! Manguha ta katabang, wa na'y katabang. Habang sa imong mata. Pati ni mo, paan adarita. Ay mo lang pakon garo ng tabang dire. Mo na. Dito ka oh. Dito dito, sabutan man ko ng ilan. So, paano na? Patuga-tuga kag kuan kat nanay katabang mo pang kuan. Hoy! Tuligan din ba?